Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Sabot sa ato nga mga singer gikan sa El Salvador, pero salamat kayo tungod kay nato nga mensahe sa awit ni Haong Dios sa to apo nga mensahe nga naknas nga Dios. Okay? Nga sa ato igsoon nga kalibutan ng kahimtang diin sa kanunay kita nga mga Kristiyano kanunay nagatawag sa pagpakitabang sa atong buhi nga Dios. Mao na igsoon nato ang reality sa to ang pagkinabuhi ng Kristohanon dinhi sa kalibutan. Ug diin nga Dios maigsoonan tugot ko sa pagdala ni ining uluhan ang ato minsay atong uluhan ang kamatayon o salam ang kapulay. Tungod kay sa ato igsuon ang kalibutan mosugot sa dili na itabo naman gyud pa igsuon nga kun ato lang taon sa hulagway kasama niini mao ni itabo panahon sa COVID-19 nga sa kadaghan sa mga tao di na sila halos gani masigo igsuon ngadto sa mga ordinarya. Mao na uban gihimo na lang gisugdura na lang gyud gipangsunog aron nga mawala lang gyud ang mga virus nga mapayanap sa mga tao nga ang tao diin mawadaan o makabsan sa kinabuhi. So maunay tabo sa kalibutan nga sa nikmaot kay Sabto nga naman nga sa ato sa kalibutan naghanda mo tayo soon nga unta mutaas ang kinabuhi pero itabo panahon inabila sa COVID-19 daghang kinabuhi ang karas. This is the reality. Kaya ang Biblia nga itong gituuhan, ang Biblia nga itong bitunan nagsulti man makaisunan nga ang atong kinabuhi ng kalibutan. Doon na lang may limitasyon igsuon tungod sa ato nga nasinati nga sala. So tungod niya na ato nasayra niya kitang tanan, padulong gihapon igsuon ni ini nga sitwasyon apan subo na pamalandungon nga sila nagkuna-una. Di ba? Sila nagkuna-una nga wala kun nila dahon ba. So yung muna na makisunan nga usayas tong kinabuhi daw makasinggita sa pagpakitabang sa Ginoo, Ginoo tabang. Mauna ang mensahe sa awit makisunan. So salamat kayo tungod kay ni Haong Dios nga ito ang mensahe. Unsa pa gyud makita sa kalibutan? Tungod niya na nga COVID-19, daghan nga mga amahan, ginikanan, nawad-an sa ilang mga anak. Hilabihang tiyabo ang mga eksunan tungod kay panahon nga na ilang anak na COVID-19, namatay sa COVID-19, dili gid sila kahigap. Bisan sa paglantaw sa lawas, di ka kahimo sa paglantaw. O ganit na itabo na eksoon sa atong usa ka eksoon dili sa pigsagaan. Hilabihang hilak sa mong amahan tungod kay sa diha nga na COVID ang iyang anak gi proklamar magyud niya COVID patient ang iyang anak bisan wa gud tubig COVID kay matod pa nila wa gud tubig COVID kay nagsakit man to sa kanang kidney niya pag abot sa ospital gi-declare na yung COVID so what ay mahimo kay doktor man ang ingon so pag COVID wa na gyud kay katungod ni bikap sa imong anak wa na kay katungod nga imo pang i Trakbal sa maray mo anak, o imo pang vigil ni mo anak, kung dili, gibotos na lang ang silupin, giatos ng manan, wa ka kita, bisa ng iyang kinahan. Sakit ni pamanungon, maisunan, mauna ang sinatian na kalibutan. Usap ka yun, na ay mga anak ng abiyaan. Sa diha nga ang mga ginikanan, giproklamar na COVID-19, wa na yun, kauli sa ilang balay. O gani ang mga anak, ito na lang sa paghandong, nga mauli ng ginikanan, nga di na yun, kauli sa panimalay. Pait kayo maisunan, o siguro kung ikaw ang usang kabata ang wadag ginikanan, maghandong mo ka Ginoo, asa naman ako mamagpapa? Mao nang handong isunan, na ako'y mga ginikanan, mga inahan na diin. Tanan po, nawala po sa iya. Mauna ang lang nasitian. O bisan rin sa Pilipinas, daghan isuon mga ginikanan, mga pamilya nga diin. Dili masaysay ang ibati ni anong panahon nga diin. Ang imong minahal sa kinabuhi, mauna ni mo, di ana na kaintang sa kamatayon. Pait pala doon makisunan. Apan unsaon man ato paghimo ni ini nga positibo makisunan nga kining kahimtang nga kun-anan kasub-anan alang sa tao mahimo nato. Nga pagpadasig makisunan sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Busa nato nga pagtuon ini takna sa gabion atong ipunting nganhi sa libro ni Hob kapitulo 14 bersikulo 12 nga ingon. Mao usab ang tao mamatay o dili na mubalik.
hangtod nga mawala ang kalangitan, sila dili mahigmata. Dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog mo ang punakita ng sol. Diyos nga balahan, ini gabi on Ginoo sa among pagsuga, simuad daw ipapahungay, anikan ng Diyos. Mapasalamaton o nagmalipayon, diin kami makahimo sa pagsimba kanimo sa Espiritu kamatuuran ini taklaan. O Diyos, panalangini kami Ginoo sa langit ng kaalam, aramahang pa na mo Ginoo ang mga pagatunan ng gabi on, nga diin kining kahimtang sa kamatayon, mamahimo kung tanga positibo sa muna-huna, yung madasin kami Ginoo, bisan ini kahimtang sa kalibutan, nga pait pamalandungon sa tawhanon, nga kahibalo. O Diyos, salamat Ginoo nga ikaw, magatubag sa pagang kung ikinipundi pa ngayon sa ngala ni Jesus. Amen. Now, ato nga natal makitsunan, usaon man ato paghimo ni ini, paglubag ni ini, nga sitwasyon sa kalibutan nga mamahimo nato nga positibo sa atong pagpangalagad nga nasa Ginoo. Dinis kalibutan makisunan, dunay duha ka klase ng kamatayon nga atong masinatian. Ang una mga isuon mo ni sa gitawag nato nga tinuyo ng kamatayon. Unsa may tinuyo, ang uban mga isunan nagbaklay lang sa dalan, gipusil sa tao na matay gyud siya maigsoon. Unsa pagi tinuyo? Na amay nindot kaayo nga kuhaonon nga manok, unya imo jung gikawat nasakpan ka sa iya, patay ka, tinuyuan kun nimo na ang kamatayon. Daghang klase makaigsoonan nga tinuyuan sa kamatayon, bisan ang uban nagbaklay sa dalan, na what a break ang mausa kinan, nabanggaan sa pag-isunan, tinuyo gihapon ng kamatayon. Tungod, niining kalibutan, nga dinato basabdan. Maunis siya mga isuon. Tinuyo, nagpasabot mga isunan, maunis siya resulta sa pagpakasala sa tao. Akto isuon nga ikaw nasakpan mga isunan, ni ana kamatayon tungod sa imong pagtuyo, ni ana nga panahon. Ikaw ba o kauban ba nga tao ang nagtuyo ni ana nga kamatayon? Ay kaduha mao kini ang gitawag nato nga natural nga kamatayon. Mao ni siya ato ang gituuhan o gitudlo sa Biblia, mao ni siya ang bayad sa sala. Kaya kun atong himuag ilustrasyon makisunan, matingala ta mahibulong ta nga ngano man si Mr. Soanso nga balaan man kaayo wala gyud kontra, mang ginatagon kaayo, unya si Digsimba may nampuon kaayo, namatay man. Maobitaw na nga usahay ang silingan, maingon nga kasayang sa tao silingan, butang kayo namatay man. Na may dagang tao nga nung di man naunahon. Diba? Tungod kay ang natural na kamatay ang makisunan, mauna siya ang resulta sa sala, gikan pa sa atong unang ginikanan. Mauna makisunan, gusto na kung ato unang ablihan na itong unahuna, nga diini-ining kalibutan, doon ay mga tao isoon nga nagtuo. Gawa na Diyos din ang kalibutan. Apan sutian tamang makisunan sa balik-balik ng pagkasulti, nga ang ato isuon kita nga nagtuo sa Ginoo. Matarong ug daotan nga tawo mamatay man gyud gihapon matod pa nila. Apan ang ato lamang bintaha makisunan, dula tay bintaha ni anang gisaad sa Ginoo nga kinabuhi nga dayon. So, akong balikon, ang una mauna siya tinuyuan, ikaduha mauna natural na kamatayon sa tawo. Mauna nga ang kamatayon musunod gyud sa tawo bisan pa matarong ukol daotan. Now, anita sa puntos to ang puntoon makisunan. Point number one, ang kamatayon daw sama lang sa natulog ng kahimtang. Ug mauni ang gusto ni Hope makisunan nga ato nga masabdan, nga kinisya isuon nga kahimtang sa tao, dili angay kagulaan. Kinisya kahimtang sa tao, although muhilap na isuon tungod kay masayangan ta sa kinabuhi, muhilap ta makisunan tungod kay mingawon ta sa iyahang presensya, apan isuon mauni ang sulti ni Hope. Mausap ang tao mamatay o dili na mabalik, hangtod mawala ang kalangitan, sila dili mahigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. O gusto na ko ni Pasay sa maigsunan, ang pulong siyakap mga isuon, nagpasabot kinang maigsunan nga to lie down, down to sleep or take a rest or stay. Pahulay, lakton nga pagkahistorya. Nagpasabot mga isuunan nga si Hub mismo sa iyang kinabuhi, although gikwaan sa igsuon o mga anak, although gikwaan sa magkaptangan, bisan halos biyaan na siya mga amigo, sa diha nga daw madiskuryos siya sa iyang kinabuhi, iyang gilantaw ang Ginoo. O sa diha nga iyang nasabtan ang programa sa Ginoo sa ato ang kinabuhi o sa iyang kinabuhi, mauni ang litalye ni Hub mga isuunan. Ngang iyang panglantaw ni ining kahimtang sa kamatayon, siya naglantaw igsuon dili sa negatibo, nga pamaagi kung dili positibo. Nagpasabot nga mamatay man ko o buhi, walay isapayan tungod kay kining kamatayon, alang nako daw sama ra gyud sa natulog. Natulog. Nganong natulog man? Okay?
gusto niyo masabdan makisunan nga dili angay kabalak-an ang kamatayon kung ikaw nangalagad sa Ginoo kay kini di kahimtang daw sa natulog ra. Kini ang kahimtang magapahinumdom kanatong tanan na kita muhiga usab ni ana kahimtang sa pagkatulog. Buti pasabot na kung ang tao di ay mamatay ingon si Job, natulog na siya. Maobitaw na sa New Testament, ibalik na ni Kristo sa diyang maingon ang iyang mga amiga, silang Mary o si Martha, Ginoo, si Lazaro namatay, ingon siya, no, natulog si Lazaro. Natulog. Mauna ang definition makisunan, gikan pa sa Old Testament, paingon sa New Testament, na ang kamatayon sa likwaon sa tao, sabto makisunan tungod kay sakit, pait apan sa Ginoo mga isoon, kung atong masabdan, itagaan tang kahayag, niya alang sa katawan sa Ginoo, kana siya kahintang, igong at tagipapahulay sa Ginoo, ni anak, nga kahintang sa kamatayon. Kininya pagkatulog ang gindamang sa kamatayon. Kaya nga naman makisunan, sa ato ni ining kalibutan, nga dili na tumasabtan, adunay mga tao igsoon nga wa ka kabalo bisan pag nagsige nagsmile sa imong tubangan wa jud ka kabalo unsa kalalom ang iyang gibati. Mauna adunay punto igsoon nga ang Dios usahay magatugot sa pagpahulay ng tawhana kung dili na gyud niya kaya ang iyang gibitbit ining kalibutan. Wa ta masayo igsoon unsa kalalom iyang gibati mao usay makita man sa Ginoo bisan unsa pa nato katago igsoon ana nga feeling sa ato ang kinabuhi na ay pagtugot ang Ginoo nga iyang papahulayon ihatag patulogon. Maunay gusto masabdan sa Ginoo sa matag usa kanato nga diin usab nakita kana ni Job sa iyang kinabuhi nga sa diin di ay kita muanha sa lubganan makisunan una ata nangalagad sa Ginoo ang Dios nagtugot sa pagpahulay kay nakita maybe niya no naapay mga dagko kay pagsulay di na ko kaya sa kong kinabuhi. Kinahanglan kini magtulo kanato sa panglantaw ni ini kahintang sa walay pagkalisan. Mauni ang awag na ito ang mga isunan. Na although mga isuon, ato ang mabasa sa Biblia, nakita ng mga tao sa Genesis chapter 9, kita ng mga buhi na sayod ng mamatay, nagpasabot na kita nga na sayod ng mamatay, na atay kabalaka, na atay kahadlok. Yes, ano naman, kay balot ang mamatay ta. Apan ang mga patay, wala na kay balong, ano naman, patay na magina sila. Sama sa natulog mga isunan, kung imong handuraon ang tao natulog, wala sugay kabangkagan kung sa'y tabo sa kalibutan. Mauna ang kahimtang sa tao nga aton experience matagabi o mauni ang gusto usab nga idalit ni Hope ngani sa matagusa ka nato magsuon nga diin ato kininglantaon sa atong kinabuhi nga ang kamatayon usa ka pagtugot sa Ginoo sa mga tao nga dili nakakaya sa ilang mga suliran sa kinabuhi. So ato kininglantaon nga kahimtang sa walay pagkalisang kay ang Ginoo sa gihapon nagiya sa kinabuhi. Point number 2, ang pagkatulog o kamatayon pareho nga dayon panan. Yes. Ang pagkatulog o kamatayon duha ka butang maigsoon apan usara ni sila nga dalampanan sa tao. Tan-aw ra gud sa atong pagkinabuhi ni kalibutan in reality. Sa diha nga ikaw magtrabaho igsoon bisan unsa pa nang imong trabaho mangita gyud panahon nga matulog. Bisan pag naglantaw ra ka sa computer o naghakot ka og balas, pareho ra gyud igsoon nagkinahanglan ka sa tulog. Mauusap niya ang kahimtang sa kamatayon mga eksunan na kung imong lantaon, tanawa ang pagkasaysay ni Hom. Ang pulong Miss Natam or Missy Natam na iyan gihapon ni Zon gipronounce nga tulog. Wadyo kayo mabasa diha ang versikulo mga eksunan nga nagproklamar o ganang pulong yun nagikan sa Hebrew nga patay tungod kay lahig yun ang pulong patay soon sa Hebrew pinulungan. So ang gigamit ay diha eksun puros yun na tulog. Ang iyang panglantaw sa taong patay natulog. I hope mabuo po na makaisunan na nga ito ang panglantaw ni Anang kahimtang tungod kay ang Diyos nagatugot ni Ana. Maunang matingala ta usahay nga anong namatay man po sa Isuan so mabuutan magkayo ito. Mauni ang panglantaw sa taong nagtuo sa Ginoo. Apan akong balikon makaisunan kung ang pagkatulog sa realidad na atong ikinahanglan usab sa Ginoo nga panglantaw makaisunan usahay mo alaw ang Ginoo tungod kay iyang nakita na kinahanglan na gyud kaayo kining tawhana patulogon. Aduna may mga punto igsoon sa atong kinabuhi nga daw dili nato masabdan makisunan apan ang Dios nga nakita igsoon dili lang sa atong karon nga kahimtang apil ang atong ugma
kung nakita sa Ginoo ang ining mga pagsulay na nagpili na nato kaya mo igsoon, kay nagsaad man siya nga di siya mo alaw og pagsulay na dili nato kaya. Therefore, ang Dios mutugot kanimo og kanako sa pagkatulog diha sa kamatayon kung iya nakita nga naa kay problema nga dili na nimo makaya sa imong kinabuhi. So mao na sa misunan ato na kadalampanan na pagpahulay or katulog. Unsa nga klase? Una, dalampanan gikan sa balatian. Naay mga tawo igsuon nga bisan unsaon ginato og tambal ang iyang balatian, inagyud matambalan tungod kay hilabihan dakwa. Although ang Ginoo maghatag igsuon og dako nga mirakulo, daghang mga tawo naka experience ana, apan duna koy pagtugot ang Ginoo makaigsunan ni ana nga kahimtang sa tawo. Unsa pa yon? Dalampanan sa kabalakas kinabuhi. Kung nakita sa Ginoo kining tawhana hilabihan kadako na gyud sa kabalaka sa iyang kinabuhi, aduna usay pagtugot ang Ginoo ni ana. Kay usahay kung dili tugot sa Ginoo magbutbuot ang tawo. Unsa mahimuon sa tawo? Magkuha na lang og pisi, mulukso sa sanga sa mansanitas. Unsa pa yon? Dalampanan sa pag dalampanan nga pahulay gikan sa atong mga paghago. Unsa nga paghago? Kung nakita sa Ginoo ang imong gibuhat insakto na gyud kaayo makisunan na hinug na kadya sa pamalagad sa Ginoo pagserbisyo sa Ginoo, ang Dios usab muhatag sa pagtugot sa pagpahulay ni ana nga kahimtang. Point number 3. Human sa pagkatulog adunay pagpukaw. Mao ni ang kanindot makisunan. Kung atong basahon pagpadayon ang versikulo 3 sinigayon. Atong balikon sa 12. Mausap ang tao mamatay o dili na mubalik, hangtod nga mawala ang kalangitan, sila dili mahigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. O nga sa siyol o kulunganan, unta taguan mo ako, nga imo unta akong ilibutang sa tago, hangtod nga mahupay ang imo kaligot-got, nga imo unta akong tagalan o panahon o mahinumdong kakarako. Actually, nagisgot mga igsoon si Job mahitungod sa resurreksyon. Nagisgot siya makisunan sa pagkabanhaw sa tao. Bisa ng iha igsoon sa versikulo 12, nagisgot siya sa taong natulog, apan kung imong lantaon makisunan, he is talking about the resurrection. Mauli ang kanindot makisunan. Alang sa usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo sama ni Job, ang iyang paglantaw sa kamatayon daw pagtugot sa Ginoo sa pagkatulog igsoon. Nga diin ang Dios nalipay ni ana nga pagpahulay tungod kay sa imong pagkatulog wa nay makadisturbo sa imong kinabuhi. Mauni ang panlantaw ni Job, apan ana kanindot magsunan nagparayon siya nga atong masabtan nga kini diay naghisgot makaigsunan nga sa imong pagkatulog gipapahulay ka sa Ginoo kay di ana nga pagpahulay naay pagbangon. Ba? Simple kay logic magsuon ko maghisgot kag natulog simple naay pagmata. Mauna sa itong ginahimo ang cycles ng kinabuhi, matulog, kinagabuntag, humata. Mauna ang gisaysay ni Job. Si Kristo adunay pagtugot sa iyang katawhan sa pagpahulay diha sa pagkatulog sa kamatayon. Tungod sa rason nga dili gusto ang Dios nga mag-antos pa kita sa taas nga panahon sa mga kaguliyang niining kalibutan. Remember mga igsoon, ang Dios nagsaad usab nga bisan nagatugot ang Ginoo moabot ang panahon mosugot ang sarili. Ang Biblia nagasaysay nga mutugot siya nga ang tao i-persecute sa mga daotan. Apan ang kanindot makisunan sa ato na nga panahon o sa uban pa nga panahon, musunod pang panahon, kung dili mahitabo sa tua, ingon siya, mahitabo gihapon ni siya makisunan sama sa Dark Ages, apan for the sake of my people, I will shorten the time. Mauni ang gusto sa Ginoo makisunan, na although makisunan, gusto pa nato siguro ngay pataas ang atong kinabuhi, ang atong edad ining kalibutan, apan ang Dios makisunan, naa sa kagulingon na timing na gusto niya nga iyan ni ipreserbar nga tao aron iyan ay mahimamat nga tugyod sa langit ng purianan kung sa wala na ipinutuban. Mauni, usahay may isoon din na nato masabdan din na ito makita ang iyan mga plano apan mauni ang gusto sa Ginoo na atong masabdan kay ang Dios nga naglantaw ka nato naglantaw usab sa atong kaugmaon. Ang Dios nga nagtugot ka nato sa pagkatulog diha sabog sa makadiyot. Buot ipasabot makisunan ka ng imong kahimtang diay sa pagkatulog diha sa kamatayon. Usalang ka na igsuon ka daklit nga kahimtang. Ano man, sa diha bito igsuon nga ikaw maabot na sa to ang kahimtang. Inigkamatay na to, daw natulog na ta igsuon unya sa imong pagkatulog sa imong pagmata. That is already the second coming. Yes.
Kay kung makasulti pa na karong panahon na makaisunan ang mga tao nga naa karon sa mga sementeryo, kung mubalik pa karon ang Ginoo, makasulti gina sila, ay buntag na. Di ba? Natulog na sila makaisunan. Therefore, the same as them mga igsoon, bisan kanus-a pa na sila namatay adto pa ng 100 BC or kanus-a pa na ang mga BC makaisunan, pareho ra gitang tanan mubangon sa susamang adlaw igsoon panahon sa pagkabanhaw. Maurang kabuntago ng atong abdan maigsoon, walay laing adlaw except sa kanuhang pagkabanhaw. Mauni mga igsoonan, ang Dios nagtugot kanato sa pagtulog ni anang kahimtang sa kamatayon diha sa abog sa makadiot or madali nga panahon. Apan matag usa kanato mga igsoonan, hinuklugi nga wala kita masayon kung una unsa kini kadali sa atong kinabuhi. Wa ta kay balo magsuon unsa kini kapaspas mahitabo sa atong kinabuhi. Mauna nga usay matingala na tayo soon nga ngano nagunan naman ang musilingan nga bata man naaway tigwa mo ta nga gabagbaw na niyang likod na kulaka wa man gi papahulay. Wa ta kay balo ikaduha kanus ang ato usab nga panahon. Wa kita masay digsoon kanus amani sunod man tuig, sunod ba bulan, sunod semana, sunod adlaw. Wa kita masayon unya wa po ta masayon alang sa lugar nga diin ta maabdan ni ini kahimtang. Pwede ni sa igsoon diri sa Cagayan, pwede po ni niglangyaw nimo ngadto sa indapit, who knows. Wa ta kay balo gani sultian ta mo igsoonan adunay usa ka tawo nga maayo kay ang panglawas diri sa Cagayan di Oro pag adto niya sa Cebu. Gibalita na lang nga na COVID ni uli sa Cagayan, abog na lang. Hilak ang ginikanan. Unya kay nganong nahitabo man, who knows. Ang ikatapusan o ikaupat, wa pod ta masayod makaisunan unsa pod ang pamaagi sa atong pagpahulay. Bag-o lang igsuon naa sa atong Facebook karon nga diin daghan ang komento nga bag-o pa gyud sila daw nagistoryahan nay nagmotor-motor pa sila unya kalit kayo nawala ang ilang higala. Wa kita masayod. Mauni ang mga butang makaisunan nga naa sa kalibutan nga digid nato masulbad sa atong una-una. Apan ang Dios nga naglantaw sa matag usa kanato gitagaan kita karon mga igsoon ug panguna-una nga diin mamahimo nato nga positibo ang butang negatibo sa una-una nga kining kahintanga di ay igsoon sa kamatayon alang sa Ginoo pagpatulog sa iyang katawhan aron kita dili madisturbo niining kalibutan nga puno sa kaguliyang. Matarong man udlotan pareho ra gihapon ta matapos sa lubranan. Apan bintaha ikaw nga nagtuman kay makasiguro ka sa kinabuhi walay katapusan. O makasunod ka sa langit nun, kapulianan. Mauna, isuol ka nindot ang mga tao na nangalagad sa Ginoo. Kaya akong malikon, matarugawtan mo, pauli mong gyapon sa lugmanan, mga kaisunan, 6 feet below the ground. Pareho na gyapon ng kaisunan, mamahimot ang bukog. Iyana ang lugmanan, apan sa mga tao na nagtuo, nagtuman sa suguan sa Ginoo, na ay gisaad ang Ginoo alang katutunan. Remember, nagsaad ang Ginoo, nga siya mo ato sa langit nun, kapulianan, mag-andam o luna o dapit alang kanatong tanan nga nangalagad kaniya o kung asa ganit siya ato ausad kita. Mauna ang atong hangdo makisunan nga diin ini kalibutan kining kahimtang sa kamatayon ayaw mo na una isun ng gatibo sa tungunaw na kay kanat siya o sa namang kapagtugot sa Ginoo sa mga tao nga naay Kristo sa mga tao nga nagtuo sa Ginoo nga kini siya pagpahulay sa usa ka tao nga nangalagad sa Ginoo kay nakita sa Ginoo nga kanak siya ang ayana nga pakawalayon ni anak kita. Unta kini maoy magadasig kanato sa pagpangita kanunay sa kapasayuan sa atong mga sala o mga kapakyasan mintras dili pa ulay ang tanan. Kay kung kini mo abot igsuon sa ato nga mga kinabuhi dito sa lugnganan wala na gyud tay ikabag-o pa sa tuang mga kinabuhi ni igsuonan. Wa na mahimo ilalom sa adlaw makunay saysay igsuon sa Biblia. Busa mauni ang panahon mga isunan samtang nangalagad ta sa Ginoo. Aduna may mga panahon mga isuon na masikla ta sa itong mga lagad. Madagma ta isuon sa atong mga iglesia. Isuon mauni ang panahon na ato inubugan ang pagdukon kanunay sa Ginoo. Mawala ang problema sa kamatayon mga isunan kung imong lantawon kanunay na ikaw sipti sa kamot sa Ginoo. Ang tao lamang ang problema sa kamatayon kung wak ka makasabot nanong itugot na sa Ginoo. Kay mismo ang Dios naghandong kaya tong tanan na kita iyang kauban sa lingitong pulayanan.
mauni soon ang panglantaw sa Ginoo. Kanimo kanako kanatong tanan. Nga ang Ginoo nga naglantaw sa kalibutan, naghanlong yun mga kaisunan, na sa iyang pag-anin ng kalibutan kitang tanan, makapipunta ngadto sa lingitong kulianan. Gani soon sa ato mga hulagway, bisan pa sa itong mga simbahan, mauni ang hulagway soon. Nga diin ang Ginoo sa iyang pag-anin sa kalibutan, nga unta kitang tanan makaisunan, makapiling ini unang pagkabanaw o musugat sa Ginoo, paulit ngadto sa lingitong kulianan. Iman ang mga isoon, sa katapusan, ako nangihatag ang versikulo sa magpahinundong ka na to, na ang Ginoo nag-predestine ka na itong tanan. Nag-predestine in the sense mga igsoon nga ang tanan mga tao maluwas. Wa sa nag-disenar ang tao nga dili maluwas. Apang kinisya nga pag-disenar mga igsoon, girespeto sa Ginoo ang ato mga pagpili. O gusto nato ang igsoon nga ato kayong basahong tanan. Really, no? Hindi mamay maayo kung magkakalimanan sa panagkaw sa Diyos na akong matulugas. Na nagating mo na ang tanan ng tao matulugas sa wakit mga buong mga kapatulog sa kalimut o sa pagkakalimut. Hindot kay ang programa sa Ginoo makaisunan tungod kay ang gusto sa Ginoo tanan mga tao maluwas. Apan nagpadayon igsuon ang mga bersikulo. Maluwas unta nga nagpasabot mga igsoonan sa ato niining kalibutan, kanunay girespeto sa Ginoo ang ato mga pagpili. Basin di ay di ka gusto sa langit kay ganahan ng kaskalibutan. Basin di ay kung birahon ka sa Ginoo, mamahimo na nimong impirno ang langit ng pulianan. Busa niining kagabion mga igsoonan, kinisya nga atong paltuon, magapahinumdom ka nato, nga kini di ay kahimtang sa kamatayon, dili kini sa negatibo sa mga tao nagtuo sa Ginoo, apan kini siya positibo nga butang, nga diin ang Ginoo magatugot sa pagpahulay sa iyang katawhan, aron dili na ta madisturbo ni ining kalibutan. Mayong gabi ni Diyos magapanalangin ng Diyos.